Hello mga kabady! Aniya na usab ako, ang inyong igsi kabady. Karon sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Atong andamon ang atong kaugalingon, ilabi na gayud ang atong igdulungog sa pagpaminaw sa atong Bible study. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutubag ug mutagad sa imong mga pangutana mga kabady. Ang tema o ang topic nga atong pagatun-an karon mao kining bautismo sa tubig o bunyag sa tubig mga kabady. Busa dili kita maglangan ug ato na yung sugdan kini sa mga pangutana. Number 1 nga pangutana mga kabady. Unsa ang bautismo sa tubig? Usbon ko, number 1 nga pangutana. Unsa ba ang bautismo o bunyag sa tubig mga kabady? Atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa Mateo 28:19 ngadto sa 20 mga kabady. Mingon ang atong Ginoong Kristo, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo mga kabady. Gimanduan ni Ginoong Hesus ang iyang mga disipulo nga manghimo og mga tinun-an ug pagabautismuhan kini sa tubig. Ang bautismo sa tubig usa ka sugo o mando nga gikan sa atong Ginoo para sa tanan niyang mga magtutuo o tinun-an mga kabady. Mao kana siya ang bautismo, usa ka mando o sugo nga gikan sa atong Ginoo. Ikaduhang pangutana mga kabady. Unsay kahulugan sa bautismo sa tubig? Ang pulong bautismo sa Griego nga pinulungan mao ang baptiso, nga ang kahulugan mao ang pag-unlod o paglubong. O sa English pa, to immerse. Sa ato pa, ang pagsabot sa bautismo sa tubig mao ang pag-unlod sa tubig mga kabady. Mao kana siya sa Griego nga pinulungan sa bautismo mga kabady. Ikatulong pangutana. Unsay kalambigitan niini sa atong paglakaw dinha ni Kristo? Unsay kalambigitan niini mga kabady? Atong basahon ang Roma 6:34 ingon siya. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus. Ang kalambigitan di ay niini mga kabady sa diyang gibunyagan kita sa tubig, nahiusa kita sa atong Ginoong Hesukristo. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom samahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Atong mabasa diha sa Roma 6:34 mga kabady. Nga ang bautismo sa tubig nagsimbolo sa atong pagkahiusa kang Kristo sa iyang kamatayon mga kabady. Sumala pa sa Roma. Paglubong o pagkabanhaw. Sa dihang iunlod o ituslob kita sa tubig, atong gilubong ang atong daan nga pagkatao nga patay na diha ni Kristo. O sa dihang kita gihawa sa tubig, nagsimbolo kini sa atong pagkabanhaw uban ni Kristo sa bag-ong kinabuhi mga kabady. Atong mabasa na siya diha sa Kolosas 2:12 ngadto sa 13 mga kabady. O ikahupat nga pangutana mga kabady. Pagabautismuhan ba ang mga bata nga wala pay buot?
Ang tubag mga kabady, dili. Tungod kay ang bautismo sa tubig para lang sa mga adunay pagsabot. Unsay kahulugan niini? Wala kay makita sa bersikulo sa Biblia nga naghisgot nga adunay bata nga nabunyagan o nabautismuhan. Ang mga bata sa Biblia ginahalad sa templo sama kang Hesus nga gihalad sa iyang ginikanan sa 8 pa lang siya kaadlaw mga kabady. Ato kana siyang mabasa diha sa Lucas 2:21-22. Apan sa dili pa kita moadto sa ikalima nga pangutana mga kabady, moinom sa tagkape. Ikalimang pangutana mga kabady, unsay mga kinahanglan aron pwede ka mabautismuhan? Usbon ko ikalimang pangutana mga kabady, unsay mga gikinahanglan aron pwede ka mabautismuhan? Unsay gikinahanglan aron pwede na kita mabautismuhan o pwede na kita magpabautismo mga kabady? Unang gikinahanglan mga kabady, paghinulsol sa mga sala. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol o magpabunyag atong mabasa diya sa Buhat 2:38 mga kabady. Ikaduha, pagtuo kang Ginoong Hesus. Ang mutuo magpabunyag maluwas atong mabasa diya sa Marcos 16:16. Mao kana ang gikinahanglan mga kabady nga pwede na kita o pwede na kita magpabautismo o mabautismuhan. Maghinulsol sa sala. Unya, mutuo kang Kristo mga kabady. O ikatulo, pagsunod sa Ginoo mga kabady. Mingon dia sa Mateo 28:19, himua sila nga ako mga tinunan o bunyagi sila. Mateo 28:19. Kung kita maghinulsol na, nagtuo o nagsunod na si Ginoo, pwede na kita mabautismuhan sa tubig mga kabady. Ikaunom nga pangutana mga kabady, makaluwas ba ang bautismo sa tubig? Usbon ko ang ikaunom nga pangutana, makaluwas ba ang bunyag sa tubig? Ang tubag mga kabady, dili. Tungod kay ang kaluwasan mabatunan nato pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus. Buhat 16:31. Ang kaluwasan usa ka gasa gikan sa Dios ug dili kini makuha sa atong mga paningkamot bisan og magpabautismo pa kita. Atong mabasa diya sa Epeso 2:8-9. Adunay mga tao nga giskutan sa Biblia nga naluwas bisan og wala mabautismuhan sa tubig. Si Sakeo nga usa ka tikasan nakabaton og diha-diha nga kaluwasan tungod sa iyang mahinulsol nga kasing-kasing. Atong mabasa diha sa Lucas 19:8-10. Ug ang tulisan nga gilansang sa krus uban ni Hesus nga mituo nga siya ang Mesiyas mga kabady. Nakabaton sila sa kaluwasan bisan o wala sila magpabautismo mga kabady. Dili makaluwas ang bautismo sa tubig. Hinuon mga kabady, bunga kini sa atong kaluwasan mga kabady. Usbon ko, dili makaluwas ang bautismo sa tubig, hinuon bunga kini sa atong kaluwasan mga kabady. Una say bunga mga kabady. Apan sa dili pa kita moadto sa ikapito nga pangutana, muinom sa kog kape mga kabady. Ikapito nga pangutana mga kabady, nganong kinahanglan man kita magpabautismo? Usbon ko ang ikapitong pangutana, nganong kinahanglan man kita magpabautismo o nganong kinahanglan man kita magpabunyag? Adunay 3 ka rason
nganong magpabautismo kita sa tubig mga kabady. Tagaan ti kag tulo ka rason. Aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Una, aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Atong nasabtan nga ang bautismo sa tubig mando gikan kang Kristo ngadto sa tanang mosunod kaniya. Mateo 28:19. Ikaduha, aron makita ang atong pagtuo. Silyo kini sa atong pagtuo sa Ginoo. Marcos 16:16. Kung aduna na kita'y pagtuo, magpabautismo kayo kita sa tubig. Sama nga ang pagtuo nga walay buhat, patay. Santiago 2:26. Ang pagtuo sa Ginoo nga walay pagtuman sa bautismo sa tubig, patay mga kabady. Patay ang iyong pagtuo. Kaya wala ka mutuman sa sugo sama sa bautismo. Mga kabady. Ikatulo, aron atong masunod gayod si Kristo. Muna ikatulo, muna mga rason. Si Jesus sa iyang kapanahunan, nagpabautismo kang Juan, aron pagtuman gayod sa tanang gisugo samahan, ngadto kaniya. Atong mabasa diha sa Mateo 3:13-15. Nagpabautismo ang Ginoo, aron kita nga mosunod kaniya, magpabautismo usab. Nagpabautismo man gani si Jesus, kita pa kaha mga kabady. Ikawalong pangutana mga kabady, sa unsang pangalan kita pagabautismuhan? Osbon ko, ikawalo nga pangutana, sa unsang paagi nga kita pagabautisman o sa unsang pangalan? Sa unsang pangalan kita pagabautismuhan? Ang Mateo 28:19 nagaingon, ang mando ni Ginoong Hesus nga pagabautismuhan kita sa pangalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Mao kana ang pangalan nga kita pagabautismuhan. Pagabautismuhan kita sa pangalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Atong mabasa diya sa Mateo 19:28-19, mao may iyang mando, mao iyang sugo nga pagabautismuhan kita sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Mga kabali, nan ang pangutana ikasiyam, kanusa kita magpabautismo? Mga kabady, kanusa ka magpabautismo? Kanusa ka magpabunyag? Mga kabady. Ang tubag mga kabady, karon kita magpabunyag, karon kita magpabautismo. Sa dihang makasabot na kita unsay kahulugan niini. Kung kita andam na muwiha o mulubong sa atong daang pagkatao o magkinabuhi na uban sa Ginoo, andam na kita sa bautismo sa tubig. Kung ugaling masayop kita human sa bautismo sa tubig, aduna na kita'y mahinumduman nga kita patay na sa sala ug bag-o nang binuhat dinha ni Kristo mga kabady. Mao kana ang bautismo nga atong nadungog ug atong natun-an mga kabady. Mga kabady, kanusa ka magpabautismo? Karon, mga kabady, karon ta magpabautismo o magpabunyag, mga kabady. Busa kung ikaw aduna may pangutana, mga kabady, itype ang iyong pangutana kay kita andam nga mutubag o mutagad sa inyong mga pangutana, mga kabady. Sa dili pa kita mutapos, mga kabady, akong ipabot ang akong mga pangumusta, akong i-shout out ang akong mga suod nga mga higala. Shout out to Jordan Mangas o si Jaime Sabanati, akong mga suod nga mga higala din kini mga tawhana nagapadayon sa pag ministeryo diha sa Ginoo. Ug ako sang gi-shout out ang tanang kong mga kaigsuonan sa GCKG Church diha sa Bantayan, Cordoba, Cebu. Ug ako sang gi-shout out ang pastor nga nagdumala din dapita, Pastor Lilian Gonzon, Pastor Joseph Francisco, Pastor Sara Francisco. Shout out kaninyong tanan, mga kabady. O ang Diyos nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga panon anaa kanila mismo ni atong kinabuhi o akong kinabuhi. Ug amahan sa atong Ginoong Kristo ug kauban ug diniyugan
sa Espiritu Santo. Magapanalangin kanatong tanan mga kabady. God bless mga kabady.